Human sa 15 minutos nga ginukdanay nadakpan og na-impound gyud kining usa ka motorsiklo. Kansang driver may action pagsibat sa bisita kaniya nga traffic enforcer didto sa Mandawi City. Nasayran nga expired na di ay ang rehistro sa motorsiklo. Ani ang report? Sa corner M. Sanchez. Kani corner AC Cortez Burgos. Nahitabo gyud ang ginukdanay tali sa usa ka motorista nga milihay sa mo-apprehend kaniya nga enforcer sa may barangay Mantuyong. Sa kuha sa CCTV, makita ang pagpabulhot sa lalaki nga naka-jacket nga nagmaneho sa itom nga motorsiklo. Bisan nagsunod og nagwangwang na ang pick-up sa team, wa kini panumbalinga. Bisan asa sila naabot ug milanat gyud og mga 15 minutos ang ginukdanay kagahapon sa hapon hangtod nga na corner ang rider sa may barangay Magikay na. During sa amuang pagpuntan ng anong iyang gibuhat, nahadlok siya kay iyang registration is expired. So mo to siyang ni sirit siya. So hadlok siya to. Una niini, istoryahan ra unta sa enforcer ang rider human magkasingki sa usa ka taxi. Masettle ra gyud unta kuno ang issue kay wala may damage sa taxi. Apan milihay ang rider nga nailang si Chodulfo Olila Jr. Giingong expired ang rehistrasyon sa motorsiklo. Diryot pa makaligis og lain nga enforcer tungod sa pagsibat. Giharang sa amuang personnel, aksyonan gyud dasmag. Pero may gali kay wa gitawon maigo. Okay, the second personnel po dito sa unahan, aksyonan po siya og kanang wa gi siya boring. Totally dagan gyud siya. Sa nahitabo na impound na hinuon ang motorsiklo, disobedience to a traffic officer, pag-counterflow ug expired nga papeles ang violation sa driver. Wa na mo siya nakuhaan sa iyang habig. Pahimangno sa mga otoridad, tuman lang gyud sa tanan nga lagda sa trapiko. Kung nga rimos Mandawi, kuan gi mo sa aton traffic rules, kung makabayulit mo ay lamog dagan kay ba mo unsa ka high-tech ang Mandawi City in terms of CCTV o sa team personnel. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.